Okay mga katugsok, good morning kaninyong tanan ni Anasad mi sa adlawng Domingo karay amo ning kuhaon nimo mo sa lidaron sa part 4 sa wakwak sa kalag-kalag karong adlaw na noon niya. Amo pa ning sabot-sabutan o tanan no. Karon ni tambong gini siya ang amo ang ginikanan dahil katong nikilaw sa blanghoy ni Alimukoy o. Mao ni amo ang amahan igsuon sa datong iyang kuan. Lumad dito sa kuan. Oh, mao ni si lumad unsa ganito tay? Unsa tay istorya naman sa Muni lumad din sa dapit sa Kuros. Oh, mao ni siya karaang taon lumad sa dapit sa kuros-kuros. Wa pa may uno. Oh, wala pa'y uno din sa unang naon. Ha? Sa ninyo dapit. Oh, nangutana si Tatay Piso to. Ikatuloy ka no? Oh. Buldos imong gigbulos sa mais. Oh, buldos gani di kuno imong mais. Oh, ilan kuya. Gani dako kay nagpayron-ron ron. Kani na isgutan nangutana ka. Buldo sa mais. Buldos sa mais igo pa labon. Oh. Unahan la salino. Ito pag yunahan. Salot. Oh, garis talot. Salot sa tuhan. Talot yun. Tunay basketan. Gibalik ko sa duwang ang ako sa buwahan. Kinintos ka panuan. Balik ko lagi. Balik sa kudri kay lamig kay itim yun eh. Ginoo ko. Katong permiro to, wa mo ko problema. Kung nagbitay ang akong ubi nagtaka. Katong diha sa katong Diri dira man to sa bulldozer. imo man tong bako. Ato na pag sunod ba kiri ako to bulldozer mo to. Wala ka. Si kuan man to, gipadak-an man lang payo. Ang karon tay, giayon na tay. Bibali. Ay nangalusnag makarondahan ito. Katalino, singil to na. Karon? Oh, ito na pero atong unahan daghan na bagang wagi sa luwag bato apat sa lumbog. Ang katalino din na lusnag ang kato. Kuros. Katong ko dai na ana. Amay siminto pero andito sa ubos baton na nalaka karon. Wa magkabad wala ay kanang nay siminto lakas sa what kernel. Kana bang napil og ka lusnag sa ang riprap. Wa basta na kang kernel na. Ka bana? Bungos hukok mo to. Ito siya mga gitong soka. Mati pangutana ni Alimukoy siya ang gikanan niya nalusnag na bakuno ang agianan nila dito sa bukid kay nakaunahuna si Alimukoy og paayo. Yung wan sa tamo to sa padakan lakon nila. Wan ang kusura ni dato. Duha ka asomon wagi mo ana. Pila kog beer. Pulis. Pulis. Ako pataw sa gatos ni. Akan ni pulis ngawat sila. Ha? Ulang. Pamakonfirma. Akatong sila sa gatos na. Mara makatawa. Sa gahon. Naka ng walo. Idamo ng pilik ito. Muta na. Lapo lang eh, Petro. Kana pagkahoy. Pruta. Bilen na. Wala Ako sa kamor sa manginom. Kung di isang babae sa binadlaw nga. Kalgon tayo. Kato. Panghadil kalag-kalag. Kato eh. Dua ko bayre. Kana may magpalit sa kalakahoy. Kagiri siya ng putang bay. Ihatap. Hinar. Lalim mo tagisinto sa matagungan. Undag ko na makuha. Oh, libong-libong na. Muy naghilo na dakdak ko na kuya. Tingnan ng bagtak. Oh, so dahil lalim gyud ay pre. Anong kag imong gitaw gibuldos pre. Yan si Paritatay Pisot. Yan ang gitaw niya ang gibuldos man gyud niya ang maisag sa kuang amahan pre. Sige wat mo. Gamay dire. Sige huwat diha dili tadiya kay na giwat. Ilang adlo ko anong wala basta dito ko lain pa lang pan panukat at tukla na. Yes, tukol. Oh. Kana gud siya tay nga blaod. Basta yun ana na ang patakaran. Grabe lisura na aarita diri sa balibulan tay kay. Kung oh sige kaya mao na to inig ka lasing ko. O di pa mo lasing ko mga alas 4 media, yan na mo 4 media. Lasing ko lang gyud po siguro. Apuan ako diha. Kana gali sa mag-vlog pa ta? Oo. Ihato di ka nga to sa minggit. Dato pa maapa sila mi. Ato mo ko koro. Di mo na kay at ano si Mini na mo. Sige tayo. Biyaan sa kana mo diha tay. Kay Dua migali kay. Ni kuno sila unsaon kuno iron sila pag post-post ng bulaharo ng sige panghambaw limok ko ang pildi ko na mi. Karon. Di gid sila magmahype.
Daog ning gyapon sila. Pildi ning gyapon. Ikari pambato ron ni tutong tugsok dili sa volleyball. Tanaw lang ko. Oh, tanaw kay pambato sa tanaw di ay mga kurimaw. Basta kurimawag na ang gini mga tawhanan. Hasta nga nara. Kaya to bala ko to tripod dito ron pataswa para magamit si Victor sa cellphone ba. Oh. Ano siya mga katugsukan yan na sa mi sa moang guntahon no nga buwa na mong tournament alang sa Kurimaw versus Tres Bakak. Oh, nauna pa si Limokoy kay nang hambog ni siya nga wag ekonomi daganan. Dapay Kurimaw sa unay kalaban mo ron. Shout out guys. Oh, shout out Kurimaw guys. kay Gnaw, tanawa. Oh. Pating kurimawa jud. Shout out din Alay, alay, mga alay. Kurimaw. Ay sa kamber, kwaro rin. Tugan. Sa Kamber niya, wapay ber. Gara na yun sa Kamber.